want to know, did you rattle my friends? So much in love in the labo din. What the heck? What the heck? Salamat na. Uy! Hey guys, this is Portico Vines. Niya ako diri karon ning kaning rotunda. Unahan na kanang ikaduha nga balay gikan na ay birthday party. Planuhan na namo og unsaon paglusob nga makuha ginang USB karon. Kay kanang USB naa diha ang pinakalami. Ako panghuwaton akong mga kauban og unsaon pag kuha ng USB diha dapita ka nang nagparty karon birthday party. Taud-taud lang guys. Guys, mao na ni. Nahanap ko karon sa balay sa akong kasabwat nga mo misyon sa pagkuha unsaon pagkuha sa USB. Gidungo gini siya nga maayo gini siya nga may nana nga nang unsaon pagkuha ng lisod kayo murag mission impossible ba. Taud-taud mo gawas to ron. What? Dali na kay ay ara. What? Ay dugay-dugay diha kay ano ka magsugod dito. Hapit na atong misyon nga himuon karong adlaw. Ikaw na yung misaligan. Anak, may makaika anak. Ang taman na itong karoon na. Anak, ito bang birthday party diha ba? Saan pagluso ba to? Sige. Nana kay kuan da. Saan mo pagplano makuha ang USB? Anak pa ito sabo rito. O ba? Adi okay. Problema na. Sayo na dai kayo na. Nga man para sudlan sa USB. Taas na. Grabe. Kan pa Gidungog gigi kay kamay gi ka anak kayo ana mga tapang ay dugay na tani. Mga asay tani. Oh. Taw dog manawag na ron. Pag ikaw na bahala sa imong kasabwat ya. Oh. Kay sa pinami arabi ng USB gid. Ni tara. Ta. May day kan USB hani. Ay. Ano nang balay pa? Ha? Mo ni nang balay. Mana ilang balay? Ikaw una kay ikaw may kontak ya. Ayo. Ayo. Muna. Balay ni ma'am. Ang Mrs. Martir. Martir, oh! Oh. Ay, morning. Morning balay ni Mr. and Mrs. Martir. Morning. Martir, una! Ano? Apil ba day mo? Nakailis naman lagi mo. Hindi nakat. Kabalo biya ka nga si Modre gamito mo may asuli. Niya giuban na po din mo. Siyempre di man gid makumpleto ang Kapo na ko basig nay silupinin. Bawal ra ba nay silupin? Wala lagi na. Ubag. Wala lang. Oh! Utsa! Sudlan na nga. Ang gamiton sa pagkuhan karang mag-midjas. Ingon biya ko sa imuha nga. Unya na ni siya. Adi okay ra na pa kay. Tuon mo po kay ginatuban mo. Ako nang di ko nang silupin kay inig naay ka nang mausik na konsero buko. Hala, sige. Para maho pero. Sige. Oh, Ato na lang ni kuha siya. bisa di kami mo namang lingkod di lingkod ra sa. Ano di pa bitagan? Grabe, oh, tanawa. Ay pala bitagan. Ikaw ra kung gilmay, pero siya yung una sunod. Ay, mao bitaw nga gidaan ako kay mao maginayang role. Yeah. Kaya na sana tanawa wa ka kakuan nga pag-abot niya padala po siya kuko di mo ko siya angay mailaw. Di ko kansi oy, grabe. Kaon ra 2 kilo nya cook na ko mga kalibo na ba? Agay na pagi pa kape no. Oh. Sa on karon. Sige na. Wish na. Kung wish mo ako sila kay. So ang atong mission mo sa ako naman niya. Easy work. Ito na kay medyo mingaw-mingaw na. Kaka na kayo na. Sana. Ano tayo? Oh.
na ako kita ko da. Gusto mo na siya, Dede? Ay, nasi pangutan na ako maala da. Mo na ilang ko sige na. Bantay ah. Sana. Pwede kita. Mungkin kasi masakpan na niya. Salamat ha. Itu please. Sa man silupin na. Wa mali na. Iin ka pud na. Okay. Wa diha pa na. Run. Yo, hindi na rin. Nina ra kay ko si pangitan ninyo, nara man day mo diri. Wa, Una-una na day mo. Kuha lagi ni. Di mo ni among mission. Unsa ra yung USB day? Kani, Nina ra nga nang ipadada ng balay kay ipakaw ko mo sa kung USB. USB. Ndot share ko sa balay. Ulo di sa baboy day mo. Sa baboy ba? Ya, mo na nga ini USB yan. Yaya gud sa inyong iro gud. Ulo may lechon ipakaw ko mo. Ha? Unsa man din inyong iro? Napay makapili. Okay. I want to know, did you rattle my friends? So much love in the lab, then. What the heck? What the heck?